Maayong buntag mga kaigsuunan. Maayong buntag. Welcome sa una nga Domingo sa Oktubre o kung panahon sa Oktubre kahibalog yun ta, no? Nga kini mao ang Missions Emphasis Month nga gina-celebrate dili lang diri sa GCAF but ang tibuok Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. Atong palakpakan ang Ginoo. Og welcome ang tanan dinhi sa GCAF. Welcome sa ato ang celebration of the Missions Month. No, tingala mo nga naa may suloob og mga unsa ba ni sila. Nagkalain-lain nga mga sinuloban. Naapay uban nga mura daw og kanang magpapili sa eleksyon, no, kay nakabarong gyud. Part na siya sa ato ang pag-celebrate nga diin ato ang gihulagway ang future nga panag-an ni Ginoong Jesus pinaagi kang Juan or John the Beloved nga ang matag tribo, matag dila, muluhod, atubangan sa Lamb of God, ang karnero sa Dios who takes away the sin of the world, that is the Lord Jesus Christ. Ug mao nang mga igsuon karong tibuok bulan sa Oktubre, magahisgot kita kabahin sa buluhaton nga gihatag ug gipiyal ni Ginoong Hesus sa matag Kristohanon ug matag simbahan nga lokal nga simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus nga mao kana ang magdisipulo dili lang sa pareho nimo kundili matud pa nila apil pod sa dili ingon nato. In terms of our tribes, to reach out and make disciples of all nations. Ato anang i-emphasize, ipaklaro, ug hopefully ang balang spirito magabutang gayud ug kabugaton sa ato ang kasing-kasing nga una, mahimutang panalangin pinaagi sa ato ang paghigugma sa pagkinabuhi ug paglitok ug mga mahigugmaong mga pulong sa mga katawhan sa ato ang palibot, regardless of their tribe, regardless of asa sila nga grupo nahimutang. And ikaduha, ang kanagyong pagsulti sa Ebanghelyo ngadto kanila aron sila makadungog ug sila makadawat usab sa kaluwasan, libre, hamili nga kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus sa para kanato. Karong taknaa sa kabuntagon o karong Dominguha, ato ang hisgutan ang usa sa Beatitudes kay karong tibuok October hisgot man kita kabahin ni ining kingdom principles. The theme we call as kingdom principles, and we want really to emphasize nga ikaw gipanalanginan aron mahimo kang panalangin. Blessed to be a blessing, blessed to bless. And for the first 3 Sundays, we will look into the Beatitudes. Tulo ka importante nga aspeto sa Beatitudes that is in Matthew chapter 5. Unya, ang last 2 Sundays, ato kining ihaom kung asa ta padulong isip lokal nga iglesia ni Ginoong Hesus in terms of our responsibility and our desire to fulfill sa unsa man ang gusto sa Dios para kanato when it comes to doing the missions. In other words, mga igsuon, ang misyonhong buluhaton dili ni mabuhat sa GCAF lamang. Dili ni nato makumpleto. Apan gitagaan ta og importante ug bisan gamay lang nga role nga makontribute nato as a local church in order to fulfill God's desire of every nation, every tongue nga muluhod sa atubangan sa Dios. And that should make us feel kanang malipayon, privileged, and at the same time humbled. Kay dili man ni nato kaya, no? Maunang mangayo gyud ta og tabang sa Ginoo. Karong kabuntagon mga igsoon atong hisgutan ang Mateo 5:1 hangtod sa 3 ug gitituluhan kini nato ang ato ang pagwali
nga ang pagkabulahan sa espirituhanon nga pagkapobre, or the blessedness of spiritual poverty. Kabalo ko nga naghisgot na gyud ta niini katong miaging mga tuig with regards to the book of Matthew. But I believe that we need to understand and preach about this, especially ang Beatitudes, again and again, kay lawom gyud kaayo ni, unya daghan kaayo ta og makaplagan nga spirituhanon nga mga pagtulunan with regards to Jesus' Sermon on the Mount. And we pray nga indeed ang pinakauna sa Beatitudes, that is being poor in the spirit, ato ang makaplagan karon with regards to doing the missions. Unsa may connection niini. Atong basahon mga igsoon, Mateo 5, 1 hantod sa 3. Mateo 5, 1 hantod sa 3. Sa dihang nakita ni Jesus ang daghang mga tao, mitungas siya sa bukid ug milingkod didto. Miduol kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila. Bulahan ang mga tao nga nagaila nga nagkulang sila sa Dios or kabus sila sa Dios, kay sakop sila sa paghari sa Dios. Ang Dios magapanalangin ni ining hamubo apan halangdon gayud nga pulong niya nga makita sa Mateo 5. Again, kahibaluta ang Mateo 5 ni naapil kini sa pagpanudlo ni Jesus didto sa bukid or the Sermon of the Mount. There is a story of a Chinese legend, usa siya ka kanang inilang story, one of the 4 majestic stories about the Great Wall of China. Nga naa kunoy usa ka babaye nga ginganlan og si Lady Meng. Lady Meng nga bag-o ra siya naminyo sa iyang bana. Ug wala niabot og simana ang iyang bana kay gikuha sa mga katawhan ni Emperor Qin, or unsa ba na pagstorya, Qin, aron nga moapil sa pagtukod sa Great Wall of China. Naggikuha nga forcibly ang iyang bana. For days and days went into weeks, weeks went into months, and months went into years. Wala na makita ni Lady Meng ang iyahang pinangga nga bana, to a point that she has been crying and lamenting for her beloved. Naabot ang panahon nga niadto na gyud siya didto sa usa ka parte sa Great Wall of China. Mihilak siya, midangulngol siya didtong dapita, nilament siya, ug nahugno daw ang usa ka parte sa Great Wall of China, and it revealed the bones of her husband that has been dead for many years already. This is a very tragic story. They call it a legend, a myth, pero knowing the story, the tragic construction of the Great Wall of China, nga gikonsiderar siya nga the biggest cemetery in the whole world because of many people who died in building that Great Wall of China. Nahimo siyang usa ka istorya nga haduol gayud sa kasing-kasing sa Chinese people. One of the theologians, his name is C.S. Song, a Chinese Christian theologian, niingon siya nga kini istorya, it may be legendary, it may be mythical, but it depicts an endless tragedy that invaded not merely in myths or legends, but even in the lives of common people. In fact, he said, the legends like this, stories like this, dili na siya incredible in a sense, because many common people are experiencing situations such as this. Kanang paglutos
kanang corruption that leads to the demise of a person, of a family. In fact, bag-o ra gyud ko nakaistorya sa usa sa atong mga kaigsuonan diri nga niingon siya nga og magpataod daw siya og kuryente didto sa iyang yuta sa bukid. Kung payag-payag ra imuhang balay didto, kabayad kag 10,000 or 12,000. Kung simento, maabot og 20,000 kapin. Apan kung kapitan ka, libre ra na siya. And you know, the heart of the Lord is broken when it comes to stories like this. Because in the Old Testament, mga igsuon, ang kasing-kasing gyud sa Ginoo has always been with the poor, the downtrodden, ug mga gialipusta, matud pa nila. Which is why he said in Micah 6:8, mao ni ang desire sa Ginoo, mao na nga kita mubuhat ug to do justice, to walk in righteousness, in mercy, and to live humbly. Because God's heart has always been with those nga mga gipang alipusta and those who are downtrodden. Mga igsoon, as the Lord Jesus Christ preached the Sermon of the Mount, dili lang in the people of Asia nga maoy daghan nga ingon ani nga corruption nga nagakahitabo. The people of Israel has also been experiencing situations such as this. There are religious nga persecution, Gentile exclusion nga gipili or gilantaw ang mga hintil nga ubos klase nga tawo, a second-rate kind of people. And also there have been unjust economic practices nga gipractice even in the temple sa house of God. Nga even to a point that Jesus turned the tables and he became so angry because of these three things: Gentile exclusion, unjust economic practices, and religious persecution that is happening in the house of God. And Jesus said, "You have made the house of my Father into den of thieves." So this is the part where Jesus preached the Sermon of the Mount with this perspective nga adunay kanang maot nga panghitabo when it comes to the masses in Israel. Yet, when you listen to the Sermon of the Mount, it seems very countercultural. Lahi gayud ang gusto nga isulti sa Dios when in response to the to what is going on sa society at that time. When people or when the kingdom of the earth would respond into rebellion, would respond into war, would respond into whatever nga pamaagi, ang pamaagi sa Dios, the kingdom of heaven, is very different and it's countercultural. And it is very clear in these words in the Sermon of the Mount. We can imagine nga perhaps ang crowd ani nga time were expecting tungod sa mga milagro nga gibuhat ni Ginoong Hesus in Matthew chapter 4, 23 to 25, where Jesus went to proclaim the good news all over and healing the sick and making miracles. Ang mga katawhan na hingangha sa pagpanarbaho ni Ginoong Hesus. And they're expecting that Jesus would now iyahanang itukod ang gingharian sa Israel, ang tawhanon klase nga panghuna-una when it comes to the kingdom. But then, with these words sa Sermon of the Mount, Jesus is saying nga ang gingharian sa Dios dili pariho sa inyong gihuna-huna. The Beatitudes is a summary sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus ug gitudloan niya una ang mga disipulo. Apil na dayon secondly ang mga crowd nga ni apil og paminaw on what it means to live as citizens of the kingdom of God, the children of God, and to show them nga unsa man di ay ang kinabuhi sa matag citizen sa gingharian sa Dios,
nga sukwahi sa panghuna-una sa citizens of the kingdom of this world. So when we look at our situation dinhi sa Pilipinas, ug mulantaw ta sa Scarborough Shoal, nga ang atuang mga mangingisda didto kay ginagukod og mga rubber boats that are so fast, kay dili sila gusto nga pakuhaon og mangisda didto ang mga Filipino fishermen. What should be our response as Filipinos? Dili man dapat nga kita Kristohanon magpabilin na lang nga awa ko'y labot, anak. Dili gusto ang Ginoo, anak, mga igsuon. Dili pud gusto ang Ginoo nga moabot ka sa punto nga aduna nay kasuko nga mopadulong sa pagkasala nga naa diha sa imong kasing-kasing. And this is what the Lord has been teaching to us in the Beatitudes, and we will learn about this for the next 3 Sundays. And one of the things that Jesus said, mao kini, bulahan ang mga tao nga nagaila nga nagkulang sila sa Dios or kabus sila sa espiritu kay sakop sila sa paghari sa Dios. Ato ang lantawon ug unsay pasabot una ni Ginoong Hesus kung moingon siya og pagkabulahan or blessed are you. Blessed are you. The word blessed is again from the word makarios, and it means happy, malipayon. Ikaw bulahan, ikaw malipayon gayud tungod kay ikaw nakadawat og pabor gikan sa Dios, dili lang gikan sa tawo, kundi pabor nga divine, and it brings you happiness, and it results to what the Old Testament describes as shalom. Blessedness, nga dili lang one aspect of blessedness, but it's a holistic kind of blessing. Whether it's good health, whether it's well-being, whether it's a financial nga freedom, this is blessedness nga pasabot ani nga pulong nga makaryo. It comes from naaman siguro ni gisulat nako. Okay. Ang pulong nga bulahan nagpasabot sa balaanon nga pabor, kalipay ug kaayuhan, mas labaw pa kini sa temporaryo nga kalipay ug nagpakita sa lawom nga pagkakontento nga nagagikan sa husto nga relasyon diha sa Dios. Usa kana kalawom nga pagkakontento, kaayuhan ug suludnon nga kalipay nga dili maimpluwensyahan ug dili maapektuhan sa mga sirkumstansya. So it's a shalom that regardless kung wala kay sapi or naay panghitabo sa imuhang palibot, ikaw gihapon makaingon nga gipanalanginan ko sa Dios. I am blessed because the Lord has blessed me with divine favor. Apan, ang pagka-blessed, matud pa ni Ginoong Hesus, kay tungod kini, kay ikaw, kabus. Kabus sa espiritu. Which is very contrary to what we often think. Kana yung mag-dedicate ta og sakyanan diha sa gawas. Blessed kay ka, brad. Blessed kay ka, sis. Tinuod man pud na siya. Panalangin. Pero what the Lord Jesus Christ is saying here, blessed ka kung kabus ka sa espiritu. Contrary to what we often think as being blessed. Naunsa maning kabus ka sa espiritu. Tulo ka butang mga igsuon. Una, ang pagkakabus kuno sa espiritu, it's ang pagpasabot ni ini mao ang pagpaubos or mapahiubsanon nga espiritu. Humility. Being poor in spirit means recognizing and admitting our spiritual poverty.
helpless, dili nato kaya nga mumature ug una buhion ang atong spirito ug samot na nga mahimong mas mo mature pagayod ang atong spirituhanong kinabuhi kay ang Dios man lamang ang source of life and maturity in our spirit. It involves letting go of pride. It involves letting go sa atoang pagsalig sa atong kaugalingon. It's a notion that we cannot achieve by our own self, but only with the Lord Jesus Christ and with God. Pagpaubos, mapahiubsanon nga spirito. Usa naminaw ko gabi sa mga theologians and they talk about humility. Ingon sila, naay debate nga nahitabo. Kay in the early stage of Christianity, people, naay mga tao nga moingon nga ang humility kuno kay usa siya sa karakter sa Dios. Augustine would say, yes, humility is very important, but I would not say that it is part of the character of God, katong nature ni God. Because humility has to, murag naa siya'y partner, ug mao kana ang other-centeredness which tells us of love. Maunang giingon si Augustine nga, love is the character of God. Partner sa love ang humility. In other words, through humility, mga igsoon, it must come out or ma-exercise siya through a other-centeredness. Dili siya selfish, kundi selfless nga acts to a point that it would be seen as love. So kung wala kuno ka nahigugma sa imuhang igsuon, dili gyud ka makapakita og tininuod nga humility. Kay humility is other-centered man. Dili man siya self-centered. And many of us would think of humility as something passive. To a point nga mura sa og self-deprecation nga mayon ka nga kaluoy nako ingon ani ragyud ko no, and people would say humble gyud kaayo na siya. But a theologian said nga no, humility is very aggressive. It came from the very heart of the Lord of our God, because being a triune God, He is the God of humility. Because He has this other-centered relationship with the triune persons of the Godhead throughout eternity. So God has been showing humility towards each person of the Godhead. Mao nang muingon ta nga God is the God of humility. And very aggressive kini that in Philippians chapter 2, God humbled Himself by becoming man. Ang grabe kayo nga expression of the other-centered love of God, kay mao nga siya gi-embrace niya ang space and time that God became man through the Lord Jesus Christ, and there is nothing more aggressive in humility than that act of God. Spiritual humility, usa kini ka timailhan sa kabus sa spirito. Nga dili nato kaya nga kita mahimong mumature sa atoang spirituhanong kinabuhi. Dili nato kaya nga magkinabuhi nga Kristohanon except with the power and favor of God upon our lives. And this brings us to the second aspect of ang kabus sa spirito. Mao kini nga ang pagsalig sa Dios, dependence of God. Those who are poor in spirit understand their need for God's grace every day. Kadtong mga kabus sa spirito, kasabot gayud ni sila nga gikinahanglan sila og giya matag adlaw sa Dios.
provision matag adlaw sa Dios sa tibuok nila nga kinabuhi. Kay kung wala ang grasya sa Dios, wala man pud koy nahot, wala pud koy padulngan. Those who are dependent upon God are so close with prayer. Intimate kayo sa Dios in prayer. They come to God with open heart, realizing that their relationship with Him is not based on achievements. Kung unsa imong nabuhat sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa simbahan, but it is based only sa kaluoy sa Dios sa imong kinabuhi. And this kind of attitude reflects our self-dependence upon God and upon God alone. And lastly, ang kabus sa Espiritu, mga igsuon, it's pagpahawas sa atong kaugalingon. It involves kanang ihawas ang atoang ego, ang atong kaugalingon nga gasigiritag huna-huna sa atong kaugalingon. Self-righteousness, self-centeredness, hawason ka na kung ikaw naa diha sa kabus sa Espiritu. It's a posture that allows God to fill you, to work within your life. This self-emptying, dili ni siya nga mahimo kang ubos klase nga tao, but it's a surrender to God, and it's a transformative kind of dependence nga mo resulta nga din ikaw usbon sa Dios from glory to glory in becoming more like the Lord Jesus Christ. Ang pagkakabus sa Espiritu, mga igsuon, is a contrast to sa garbo sa kinabuhi. The garbo of pagkamahitason. The pride and of life and arrogance of life. If you look at Luke 12:15 to 21, it shows us a parable. Jesus made a parable of a very rich man. Unya, siguro panahon nga na nag-retire na kining dato kayo nga tao, niingon siya nga, uy, daghan na kaayo ko, ug mga kabtangan. Dili na maigo sa akong kamalig. Unsa may akong buhaton? Magbuhat kog mas dako nga kamalig. Ug ibutang nako didto ang ako ang mga kabtangan, mga salapi, ug uban pang titulo sa mga yuta. Didto nako ibutang sa ako ang mas dako nga kamalig. Unya molingkod ko sa akong balay, moinom ra ko og kape, magpahayahay lang ko hantod sa ako ang kinabuhi. Apan nitubag ang Ginoo sa iya, ikaw nga buang-buang, karong gabiuna mismo ang imuhang kalag pagakuhaon gikan kanimo, and now who will own all the things that you have prepared? Tinuod man ang dato niining sumbingay ni Ginoong Yesus, has experienced the good life. Business was good. Okay kaayo ang iyang mga anak. Graduate na siguro ang tanan, professional, ang uban ning puli sa iyahang business, ang uban na narbaho with a high-paying job. Siguro siya daghan kaayong mga retirement plans, magbiyahe-biyahe na lang siya and all of these things, mag-vacation mode and all that. Apan, unsay kulang sa iyaha, ang pinakadakong kulang, wala man ang Dios kalabot sa iyang mga plano. There was no mention of God in his life. And it tells us that this man is saying, I am okay without God. I can live my life without God. I have all these things. I know that we celebrated the Inside Out last week. And based on experience of the Inside Out ministry, one of the very hard places to share the gospel are campuses of kanang class A, matod pa nila, nga mga students. Because they have what they need in life. Naa naman, unsay akong kinahanglan, muadto ra ko kay mama o kay papa, and naa na dayon na inig kaugma.
And many of us desire that kind of life. Financial freedom, we say. But we did not consider nga on the other side of that financial freedom is the danger of being independent from God. Di na nako kinahanglan ang Ginoo. Unsa pa manggoy akong kinahanglan nga naa naman ko yuta, ibaligya ra ko to ug magkaunsa maning usa sa akong mga negosyo. And this is what God is telling this rich man. Kuhaon ako imong kinabuhi karong gabi una. Unsa pa may bili anang imuhang yuta ug uban pang mga kabtangan. Ang garbo sa kinabuhi is saying nga I don't need God. Pagka mapahitason, the opposite of dependence on God, humility, dependence on our trust on the God who can provide, who will provide. Dili man sayop nga daghan taog salapi. Pero kung naa ang atong pagsalig, okay nako sa kinabuhi, kay naa naman ko aning kabtangan nako, diha maoy dakong problema mga igsoon. Hindi man ni nato madala kung kita kuhaon na sa Ginoo. Which is why the book of James 4:6-7 nag-ingon ang Dios or si Santiago, apan gikaluy-an gayud kita sa Dios, mao kana nga nagaingon ang kasulatan, gisumpo sa Dios ang mapahitason, apan kaluy-an niya ang mapahiubsanon, ang adunay kabus sa espiritu. Busa mga igsoon, pagpasakop kamo sa Dios, sukli ninyo si Satanas ug mapahilayo siya kaninyo. And we often talk about spiritual freedom from Satan. Kasagaran ra bagyod ang ato agyong isulti, in Jesus name, palayo sa ako Satanas. Kabalo ba mo mga igsuon nga garbo ang pinaka number 1 nga gahom og weapon ni Satanas nga ihatag sa atong kinabuhi. I once asked one of my professors, unsa ba gyud ning humility, sir? Is it one of the virtues of a Christian? Usa sa mga karakter sa Christian? Or mauna gyud ni ang tibuok Kristohanong kinabuhi? And he said, humility is the cardinal virtue of a Christian. Pinaka-timailhan, pinaka-taas nga karakter sa usa ka Christian, and that is humility. Again, we say that humility is not always thinking about ourselves because that is pride. That's the opposite of humility. But it's always thinking about your friend, thinking about your brother, loving your brothers and sisters in the Lord, and loving even your enemy. That's the Lord Jesus Christ. Ug dili ka makakinabuhi ug mapahiubsanon kung wala ang tinuod nga paghigugma batok sa lain nga mga or sa batok sa mga isig katawo. So mga igsuon, kabus sa spirito versus the pride of life. And it tells us of how important for the Lord Jesus Christ kung naa kay kabus, pagkakabus sa atoang spirito. Ug niingon si Jesus, unsa may resulta niini? Ang resulta mga igsuon, ang ganti, the reward, niingon ang Dios, that the kingdom of heaven is yours. Imo ang gingharian sa Dios kay naa kay pagkakabos sa spirito. Sa atoang humility, we acknowledge that we are weak. Daghan ta og mga limitations. And humility, we accept that we are sinners. We deserve God's wrath and judgment. Upon humility, through the Holy Spirit, nagdala ka nato sa repentance of our sins nga nituo og nisalig kita kang Ginoong Hesus para
sa atong kaluwasan ug tungod ni ana maato na ang gingharian sa Dios, kabahin na kita sa gingharian sa Dios. Mga igsuon, I say, let us examine ourselves. Kumusta man ta when it comes sa ato ang pagkakabus sa ato ang spirito? Naa ba ang ato ang dependence upon God in everyday life? Naa ba sa Dios ang atong dependence when it comes to wisdom in our daily decisions in the family? Naa ba ang pagdependence sa Dios kung kita makikistorya sa ubang tawo? Naa ba ang humility o gugma kung makakita kita sa atong mga kaigsuunan dinhi sa simbahan? But aside from that, we look at pagkakabus sa spirito when it comes sa misyonhong buluhaton. How do we relate this? 4 things, mga igsoon, or 3 things, connected ra kaayo siya. Una, when it comes to the mission work and pagkakabus sa spirito, matuman lamang ang Great Commission nga maoy gisugo sa Dios kanato kung kita magkinabuhi niini ug dili kita magsalig sa atong kaugalingong mga kabtangan, or kung magsalig kita nga kita oy jikaf biya mi naa na biya mi track record of church plantings, of mission work. Kagahapon nag-celebrate araw ng NCMD. Ug didto namo na-realize nga ang GCAF for the last 20 years has been planting 2 church plantings per year. Grabe. Pero bantayan nato na mga igsuon. Kay kana rapod mudala ka nato sa pagpasigarbo. GCAF biya mi. We have been supporting missionaries for many years. Gisultig yun diri sa atubangan. Gibasag yun. History of NCMD. Salamat sa GCAF. Pagbantay mga igsuon. Kay ang tinuod nga pagkabulahan, kay naa sa pagkakabus sa spirito. Dili sa garbo sa simbahan o garbo sa atong kinabuhi. Ikaduha, ang pagkakabus sa spirito o pagkakulang sa Dios, magbalhin sa atong panlantaw is a change of perspective. Sa mga tawo nga atong ikahinagbo sa buluhatong misyon. Labi na gyud nga hapit na Disyembre, daghan na pong manuktok sa atong sakyanan sa panahon nga naay traffic. Moingon na pud tag naa na pud ning mga badyaw. Ito yung ingon diri nga grabe ang trabaho sa Dios sa mga badyaw nga karon nahimo na silang gudyaw. Tungod sa Ginoo. But oftentimes we say, "Uy, pawa." But when we have kaning pagkakabus sa spirito, the Holy Spirit will work in our lives and it changes our perspective. In seeing them nga, uy, hugaw ng mga tawhana. Samok-samok. But instead of that, there is this aggressive kind of humility that we love even those whom the world does not love. And moingon ang Dios, bulahan ka kung aduna kay ingon ana nga panlantaw tungod sa pagkakabus sa imuhang spirito. Ug ikatulo mga igsoon, ang pagkakabus sa spirito magpurma sa atong mission ngadto sa pagkaulipon og pagkaalagad. In other words, it changes our perspective from looking at of the mission work of God as CEO or as bosses, no boss. As somebody nga, uy, gikinahanglan gyud mo namo, or kami inyo gyud ming gikinahanglan kay kami man ang mag-usub sa inyohang mga kinabuhi, mahimo kamong financially okay na ang inyong kinabuhi
tungod kanamo, seeing ourselves as a Messiah complex, a savior of this mission field or mga tribes. No, it changes our perspective nga mahimutang alagad sama kang Ginoong Hesus ulipon nga mo serbisyo sa mga mission field with a desire to bring them to the Lord. Tinuod gyud biya mga igsoon. Kung mutan-aw ka sa mga tawo nga lahi nimo og tribo, naagyoy kanang unod-nun bitaw nga pagtintal nga lahi ra gyud ni sila. Ug tungod kay lahi ra gyud ni sila, maot po dayon or ubos ang ato ang paglantaw sa ilaha. If naa pagyud na mga igsoon, and I'm part of this, apil ko niini. And the Lord has been changing my heart every day. Maayo gyud ning naatay October Missions Month kay masultian na pud ta, mapahinumduman na pud ta. Nga dili lang ni anang picture nga murag prayer request lang, oh Lord, oh katulagi sila. But really it's a people that the Lord loves. These are people that Jesus Christ died as well. No, ang hamili nga dugo ni Jesus nga nidagayday sa iyahang lawas, apil to sila. And we are given that responsibility to give, to pray really for them, and to live our lives in humility, thinking more of them, less of us. And that is being poor in the Spirit. And the Lord says, you are blessed. Gipanalanginan ka, mapalad ka in Tagalog. You are happy, you are blessed if you have this kind of perspective. Mga igsoon, I pray that as we would go through these 5 weeks of seeing missions, or four more weeks of looking again into missions, and I pray nga lihok na pod ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. And we will realize nga kinahanglan gyud kita maikwipo, matudluan aron kita makasabot ug mo participate in the work of missions for the glory of God. Magampo ta mga igsoon. Salamat o Dios sa imong pagtudlo kanamo. Salamat kay ikaw nagalihok karon pinaagi sa imong mga local churches. Pinaagi sa mga missionaries nga among gipadala as a local church through your provision. Pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa imong kaluoy. Ug salamat Ginoong daghan na gayud ang mga tribo nga naabtan na sa imong grasya pinaagi sa ebanghelyo. But there are more work to be done, O Lord. And oftentimes Ginoo ang pinakadako nga temptasyon ug babag nga nganong dili namo mabuhat ang amoang responsibility nga imong gihatag kanamo kay mao kini o Dios ang garbo nga naa kanamo. Pasaylo ami Lord nga sa kadaghang panahon abi namo nga kaya namong buhaton ang misyonhong buluhaton nga kami lang. Pasaylo ami Ginoo nga kami nagsalig sa among kaugalingong salapi. Pasaylo ami o Dios nga kami nagsalig sa amoang kaugalingong mga gahom. Tabangi mi o Dios nga mahimong kabus sa espiritu. Tabangi mi o Dios nga mapakita ang pagkakabus sa espiritu sa ubang mga katawhan. Aron pod sila Ginoo mabulahan sama kanamo. Aron pod sila Ginoo makadawat sa ganti nga mao ang gingharian nimo nga moabot sa ilahang kinabuhi. Salamat o Dios kay ikaw ang amoang Dios nga naghatag og pabor, langitnong pabor. Tudluoy kami kanunay nga magkinabuhi nga mapaubsanon, mahigugmaon para sa imong gingharian o para sa imong kahimayaan. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong palakpakan atong Ginoo mga igsoon.